sakit. Dad, naglain ba ang imong paminaw? Imni na ka na og Simdix D40. Dayon mo pahuway ka, aron dili na ka na mo grabe pa. Ang Simdix D40, kauban nimo sa pagtaguyod sa imong pamilya, laban sa grabing sakit sa ulo o sakit sa kalawasan, hilanat, sipon nga mamahimong hinungdan sa trangkaso. Anak mo trabaho na ko. Salamat sa Simdex D40. Phenylpropanolamine hydrochloride, chlorophenamine maleate, paracetamol is the generic name of Simdex D40. If symptoms persist, consult your doctor. Basta may sintomas sa trangkaso, isimdex D mo. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba o gusab ato gihapon nga pagtahod unang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na gyud sa iya gyud nga tibuok staff dinhi sa mao nga istasyon dili na lang nato hinganlan. O gusab atong espiritual nga amahan ang atong obispo atong pagtahod sa gihapon, yukbong pagtahod, Most Reverend Severo Caermari, DD nga kaganina inyong natungog ang Santos nga misa nga nanukad sa katedral. Siya mao'y ga-preside ni atong misa, atong pagyukbo kaniya uban na gyud sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit. Okay? O kaninyo nga mga nag-monitor sa AM/FM sa radio sa gihapon akong pagyukbo kaninyo ug usab diha sa live stream sa RMN Dipolog akong pagyukbo pagtahod kaninyong tanan. Sa tanan mga Katoliko, dili Katoliko, o basta sa tanan-tanan akong pagyukbo pagtahod kaninyo nga tanan. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanato nga tanan. Okay, atong ipadayon ang atong hisgutan mahitungod sa magisterium, teaching authority. Ato gyung gipahimug-atan nga kinahanglan kung kita nagtuo sa usa ka pagtuo, kinahanglan tanaw nato, kilatiso nato nang nagtudlo nato kung naa ba na siya authority. Kay nagtuo ta ug mao po nay pamaagi gyud sa Ginoo nga unsaon ta pag-usa Kay kung dili gud siya maghatag authority sa tao sa pagpanudlo, ang mahitabo gud ang mga tao bisan asa na lang maminaw. Di ba? Ayo haragod ninyo gunahuna. Kung ang atong Ginoong Jesucristo dili maghatag og authority sa mga tao nga iyang gipili sa pagpanudlo, kung di siya maghatag authority ba, basta kinsa na lang mubasa sa Biblia, then kung makahibalo na mubasa, kahibalo mo sabot, then magtuko dayog pundok, then so husto na dayon na. Ang mahitabo, mudaghan yun ang tinuhuan. Wala gyud pa naghiusa. Kay kung ang tao na mo'y musabot sa mga pulong sa Dios, lahi-lahi magtibuok nga pagsabot. Iba mo maninidaghan ning relihiyon ron sa Kristyanismo, bisag usaray Biblia, kay bisan kinsa
mo claim nga ug unsay nasabtan husto. Mao na nga importante gayud nga maghatag gyud og authority ang Ginoo kung kinsa tong mga tawo nga iyang gisugo sa pagpanudlo. Bisan nga itong gobyerno, inana, di ba? Dili tanan na ay authority sa pagdakop. Di ba? Ang mga pulis lang. Unya, ang mga pulis pod nga genuine, dili fake, dili piki, gi-authorize man na sila. Sa mga authorized pod nga, mo-authorize. Di ba? O ato naman tong gi-saysay ninyo, nga, klaro gyud sa Biblia, nga ang una gyud nga gi-authorize o gitagaag authority ni Kristo sa pagpanudlo, mao ang mga apostol. Nabitaw to'y nag-comment diya sa Facebook, usa ka Mormon, ni reklamo siya, ni comment siya, dili veritas ang mga apostol may unang gi-commission sa Dios o gi-authorize. Iyang gipasabot nga mga propeta. Now, ako siyang giingnan nga, hinoon, tibuok Biblia, kung maghisgot ta og mag-authorize ang Dios, mga propeta yun. Pero ang ako kung gitumbok sa simbahan na o iglesyang gitukod ni Kristo. Kay lahi man tong daan, di ba? Lahi man tong old covenant kingdom sa Dios. Nga na atong patriarchal religion, then isunudan ang Judaism religion, sa Dios gihapon to. Nya tong daang kasabutan, tinuod nga mga propeta ang unang gi-authorize sa Dios. Di ba? Naga na sa Hebrews nga sa karaan ang Diyos nakigistorya pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahi ay mga adlaw, but pasabot rin as Christianity, pinaagi na ni Kristo. Ang akong gitumbok nga, ang unang gi-authorize sa Ginoo, but pasabot diri na sa kaulahi ay mga adlaw, diri na sa New Testament Church, o sa New Covenant Kingdom na sa Diyos, diin gisugdan ni Kristo. Ang unang gitagaan og authority ni Kristo sa iyang kingdom diri sa New Covenant, mga apostol. Mga apostol. Asa na mabasa? San Juan Kapitulo 20, tudling 19 hangtod sa 23. Okay. San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod 23. Ang mga apostol mao'y unang gi-authorize ni Kristo nga manudlo. Di ba? Kadtong nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan o gi-authorize sa amahan, kay mo manibot pasabot na. Okay. Maingon nga ako gipadala o sa in English pa na sent. Maingon nga ako gipadala sa amahan, na authorize sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa may iyang giingnan ana? Una, mga apostol. Di ba? Mga apostol may unang gihatagan niyag authority sa pagpanudlo. Dili bisan kinsa, di ba? So mao na nga importante gyud nga sayro nato nga kung kanang mga magtutudlo ron sa atong matag pundok no sa tinuhuan, authorize ba na sila? Di ba? Kay kung magsige rataan ng bisan kinsa lang manudlo, basta mayang laki lang mutudlo sa Biblia, ako, di gyud ko mo tuoday na. Bisan pag kanang ilang gitudlo na as Biblia, kung dili authorized ng manudlo, useless lang gihapon. Di ba? Kay mahimo mang kopyahon ng teaching. Di ba? Piras ko na ng kwarta. Kanang kwarta nga dili fake, kanang tinuod yun nga kwarta, ang mailhan nimo nga tinuod na siya kung ang gabuhat ana authorized. Di ba? Sa atong gobyerno sa Pilipinas, kinsa man ang otorisado mo himo og kwarta. Kinsa may naay authority nga mohimo og kwarta, ang Central Bank. Di ba? Ang Central Bank. So, ang kwarta nga himuon sa Central Bank, genuine yun na. Kay ang Central Bank, authorized man nga mohimo og kwarta sa Pilipinas. Pero kung nailaing tao, pananglitan ako, maghimo kog kwarta o niya, maawat yun ako ng gihimo sa Central Bank. Bisan pag maawat na ko ng kwarta nga gihimo sa Central Bank, dili gyud mahitabong ma-genuine ang akong kwartang gihimo. Piki gyud na. Bisan pag tan-aw nimo mao gyud tan-aw mo gyud ni tsura no. Nganong piki man na kay ako wa ko'y authority nga mohimog kwarta. O bitaw para sa nang Seventh-day Adventist. Bisan ng ilang teaching nas Biblia, para sa nang
Jewish Sabbath pero wala nila masabti kayo ba nganong na Domingo na karon. Okay. So granting lang nga pananglitan, no, granting without admitting nga husto ng Sabado gihapon. Oh. Kanang gituhuan sa mga Sabadista. Granting nga tanang gitudlo sa mga Sabadista husto. Kanang kosher law nila, no, nga applicable gihapon kanang unsa tong mga pagkaong gidili baboy isdang walay himbis then Sabado gihapon ang Sabat. Granting nga tinuod na ilang gitudlo. Ang Sabadista para nako di gihapon mupasar sa unsay tinuod nga iglesia ano man. Kay kung atong i-trace ng history sa Sabadista, dili man na musangko sa mga apostoles. Dito ra man na musangko ni Ellen White niadtong 1863. Di ba? Di ba ako namang gikutlo tong Roma 10:15? Roma 10:15 nga nag-ingon si Pablo, unsaon man kuno pagtudlo, unsaon man kuno pagpanudlo kung wala siya gipadala. Sabot pasabot wala siya gi-authorize. So, importante ang authority sa pagpanudlo. Nya, nakaroon ka ng Sabadista, bisag kung saan na ito, bali-bali ng history, musangko, magyutang Ellen White, ana. Di ba? Ibutang ta ang mga pastor sa Sabadista na sila'y pag-authorize ka ng ordination nila. Kinaman po sila ordination sa mga pastor. Pero musangko, magyutang mo, atuon magyun na ito ang authority ni Ellen White. Asya man sige kag authority. O, kinsa may gapandong og kamot, no, sa ulo ni Ellen White para ma-authorize siya kay ang paagi gud sa mga apostol kung mag-authorize og mga sumusunod nila sa pagpanudlo, gipaagi nila nag-laying of hands, pagpandong sa kamot, di ba? Gitawag nato na aron og ordination. Ang Sabadista naa sila ordination, pero ang pangutana asa gikag authority si Ellen White para mo-authorize pod sa uban. No? Kinsa may gapandong sa kamot sa ulo ni Ellen White para ma-authorize preacher siya. Di ba? Muna ilang tubagon. Unya, bisan pag naay ga-authorize ni Ellen White ang pangutana, kadtong ga-authorize ni Ellen White, autorisado ba pod? Nga ang iyang ordinasyon, kadtong ordinasyon nga nakunek, nasumpay sa ordinasyon nga gihimo sa mga apostol. Sa pag-authorize po nila sa ilang mga sumusunod. Di ba? Mao man ang mga igsoon. So, bisan pag tanan nimong gitudlo na as Biblia, tanan nimong gitudlo sakto, walay sayop, kung dili si Kristo mao'y gatukod anang imong pundok, dili gyud na genuine gihapon. Maparehas ra gyud nagbulawan nga piki. Bisan pag tanawon murag tinuod, di ba? Kay kining piki, dili man na nimo piki tanawon kay magtakuban man na siyang tinuod. Ang yawa bitaw magtakuban sa pagkaanghel sa kahayag. Di ba? Oh. Kita ba kag piki nga maklaro gyud nimong piki, gawas og kahibalo jud ka mo kilatis unsay piki, no? Kanang piki magmukhang totoo gyud na. Di ba? Mao po na ron mga grupo ron sa simbahan magmukhang totoo. Unsaon man nila pagmukhang totoo, ilang gamito ng Biblia. Ilang pagaling ingala ng naas Biblia. Baselo lang yun ko, pares anang INC 1914, Iglesia ni Cristo 1914. Oh? Ang ngalan ni Cristo mao'y gingala nila, girehistro sa SEC, Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Pero nga nung dili na tinuod, tungod kay ang founder ana, ang nagsugod ana, si Felix Manalo, niadtong 1914 sa Pilipinas pagyud. Na, sao man na. Ang tinuod nga Iglesia ni Cristo didto nagsugod sa Jerusalem. Unang siglo, mga 30 or 33 AD, ako nila nang ibutang 30 or 33 AD ha, kay usahay na imangutana nga moingon nga, ano man, dili man 33 AD, kay mauna. Depende man ko na ako asa mo sugod o gihap. Mauna nga, usahay mo diferensya og tulo ka tuig. Mo nang ako na lang ingnon nga 30 or 33 AD ang pagkatukod sa iglesia, no? Kay aron di ta malangan ba og magdebate kay mo magkuan pa ta, magsubay pa ta anong na 33 man nga wa naman si Kristo ana or daghang mga argumento unsa ana. So mao na ay usahay gani ako na lang idiretso nga unang siglo. Kay kanang 30 o 33 AD, bahin mo na sa unang siglo. Kay unang siglo, per century, 100 years, first 100 years, di ba? Gikan sa
year 1 up to 100 AD. Mo na'y unang siglo. So basta unang siglo, nagsugod ang iglesyang gitukod ni Kristo. So na, bisan pag husto ang atong gitudlo, kung kanang atong grupo dili na authorized kay kanang mga mensahero ana dili authorized person, mulutaw gyud nga piki gyud ang atong grupo. Pero dili na abot pasabot ha pananglit mo yung ko nga kanang inyong grupo dili na genuine kay kanang inyong mga magtutudlo dili na sila authorized, no? Pero dili ko moingon ha nga tanan po nilang gitudlo piki, abot pasabot sayop. Di ko moingon ana kay ang ilang gigamit sa pagtudlo Biblia man, Bibliang Katoliko. Naman po husto ana kanadeng moingon sila nga Diyos si Kristo. Tinuod man na. O nga di ka mangawat, di ka magpatay, o kanang naas 10 commandments, husto man na. Dili na piki, tinuod na nga mga teaching. Pero ang pagkahimugso sa ilang grupo, dili gyud ta makaingon nga genuine kay ang genuine gyud nga gitukod ni Kristo nagsugod sa unang siglo. Di ba? Unya, tingali ang uban mo ingon nga ang mga apostoles mo'y unang gi-authorize ni Cristo Veritas. Dili po na mga pare ninyo, mga obispo ninyo. Ato na dayong subayo ng history. Kay ang mga apostoles nga gitagaag authority, dili man pod kay sila ray gitagaag authority sa Dios. Sila maoy direktamente nga gitagaag authority ni Kristo. Pero gisugo po sila sa Dios nga mag-ordain po sila og ilang mga sumusunod, di ba? Ang gitagaan og authority mao na po'y mag-authorize sa ilang mga tagasunod o successor, di ba? Para sa gibuhat ni Kristo, gitagaan man siya authority sa amahan. Ingon ko siya, maingon nga ako gipadala sa amahan. So, pwede po na ito hubaron og maingon nga ako gi-authorize sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa may iyang giingnan mga apostol. So, sama ra gyud nga niingon siya, maingon nga ako gi-authorize sa amahan, ako usab nag-authorize kaninyo akong mga apostol. So, ang na-authorize, pwede na pod mag-authorize. Di ba? So, kinsa man ang gi-authorize ni Kristo, mga apostol. So, ang mga apostol na po'y mo-authorize sa ilang mga sumusunod. Di ba? Mao na nga, diha na to ma-establish ang authority sa mga obispo. Nga naman, kay history will show us nga ang ordinasyon sa mga obispong Katoliko, mao man gyud ni ang ordinasyon nga nasumpay sa ordinasyon nga gihimo sa mga apostol pag-ordinar og ilang mga sumusunod. Now, gihatag na ko ninyo ang pipila ka obispo, no? Akong usbon lang, no? Ang pruebaan na nga ang authorization sa mga obispong Katoliko, authorization yun na nga ma-connect, masumpay yun sa pag-authorize sa mga apostol sa ilang mga sumusunod. Muhatag ko ninyo duha lang ka obispo. Nga, puro obispong Katoliko. Nga ang nag-ordain, ang teacher, apostol. Kinsa man, una kato si Obispo Ignacio. Saint Ignatius of Antioch, kanang Antioch ya, what pasabot, dito siya na obispo. Si Saint Ignatius of Antioch, actually si Saint Ignatius of Antioch, ikatulo na siya nga obispo sa Antioch. Kay ang unang na head dito, siyempre kato si Pedro, gitugyanan si Yahweh, ni Kristo. Sa diyang dito pa si Pedro sa Antioch, siya mo'y automatic bishop dito, leader. Labi na kay siya po'y tugyanan ni Kristo sa Keys of the Kingdom. Pero kay sa umala sa history, wala na noon masulat sa Biblia, di man detalye ang Biblia, di ba? Na may daghang wa masulat sa history sa Christianity, di ba? Kay natak-op ng history sa Christianity nga mabasa sa Biblia kanang sa Book of Acts, di ba? History sa Christian yun nga napatik yun sa Biblia kanang Book of Acts. So after sa Book of Acts, wala na ma-record ang mga panghitabo sa iglesia. Di ba? Na-record na sa uban ng mga libro sama sa church history. Maubitaw na nga sa Job 8:8 sa Living Bible, kung magtuon tag kamatuoran mahitungod sa iglesia, i-apil ang mga history books. Kay wala man masulat tanan ang history sa iglesia sa Biblia. Di ba? Nasa Job 8:8, the Living Bible. Read the history books. Okay. Na? Mauna nga, kanang dili mo tuog history, na sigurado na yun ko nga, mga sipyat kita na, mga saag kita na.
kay nang dili mo tuo og history books. No? Ang uban god tungod sa bias, mo diretso nila disregard anang history. I-disregard na ng Grolier, Book of Facts, Encyclopedia Britannica, unsa pa na diha nga igamit na mga CFD, no? Pag-prove nga kining Roman Catholic Church si Kristo mo gatukod ani, no? Maingon din sila nga nganong tuo mo ana nga di man na Bible. Kay ngano ang nagsulat sa tinuod kana ra daing Bible. Oh, ang encyclopedia, mga history books ay wa din na magsultis tinuod. Nga ngano ato man nang i-publish ng history books kung di na tinuod. Di ba? Di ba? History gani na diha nahipatik ang tinuod nga mga panghitabo. Sa ato pa tinuod. History ni Rizal, tinuod. History atong Dark Ages, history atong Inquisition, history atong Crusade. Oh, puros na tinuod pero wa na masuwat sa Biblia. Di ba? Oh. So, mao na si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch, kay ang una lagi dito si Pedro sa dihang wa pa siya madtog Roma. Oh. Dayon ang nakasunod ni Pedro nga Bishop of Antioch si Ebodios. Dayon sa dihang wa na pud si Ebodios, ang napuli niya si Ignacio. Oh, si Ignacio. Bishop Ignatius of Antioch. Unya ang tudlo niya, ang teacher niya si San Juan. Sa ato pa, disipulo ni San Juan Evangelista, si Obispo Ignacio. Dayon, diha po nakita sa sinulat ni Obispo Ignacio kanang pagtawag-tawag og Katolik sa iglesyang tinuod nga gitukod ni Kristo. Dayon, naapod sa sinulat ni Ignacio nga masabot nato nga kanang Lord's Day sa pinadayag 1-10 nga gisgutan ni San Juan, Domingo na din na Saturday. Mo po ni usa sa akong ligon kaayong baruganan nga nung dili gyud ko mauwat anang Seventh-day Adventist. Kay inig naamanggoy panan-awon si San Juan nga naghisgot siya Lord's Day. Kung moingon gyud tag Lord's Day, but pasabot ana mao na ang katong day of worship sa katawhan sa Dios. Di ba? Nya, moadto ka sa Sabadista pag ingog Lord's Day, dagan naman din sila sa Marcos 2:27 nga ang Ginoo Lord of the Sabbath. So ila ding i-connect nga ang gipasabot kuno ana ni San Juan ng Lord's Day sa pinadayag 1-10 Saturday lang gihapon. Oh. Pero kung ayuhon nimo nagtuon, lahi man ang Saturday diha. Oh, lahi man ang Lord's Day gipasabot ni San Juan. Lahi gyud. Unya makita nato na sa sinulat ni Ignacio nga iyang disipulo nga nag-ingon si Ignacio nga Domingo na. Kaya nga naman guna nga ang adlaw sa Ginoo pagailhon sa Christianity ang adlaw nas pagkabanhaw. Wala lang na maayog sabot ba sa mga Adventist, no? Nga nahimong adlaw sa mga Kristiyano ng Domingo kay maunay adlaw di inabanhaw si Kristo. Kay kung Saturday paghapon ang gusto sa Ginoo nga ato yung balaanon yun sige nga di yun naibalhin nga naman po nga wak man po itunong ni Kristo og pagkabanhaw niya sa bado. Anong Domingo man niyang gipili? Ako nagtuo ko para matuman ang gisgutan sa basahon sa Book of Hebrews nga naghisgot na og laing adlaw sa pahulay. Di ba? Hebrohanon 4:8 naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Kay sa bersikulo 9 nag-ingon man nga naagihapoy Sabado or naagihapoy adlaw sa pahulay. Pero sa 8, lain ako nung adlaw. Mao na diskubriho na to. Og nagtuo ko, kung matun-an na to pag-ayo ng pinadayag 1-10 nga nakita ni San Juan sa iyang pananahon nga nagsimba kuno siya o nadiha kuno siya sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo, kung makahibaluta, unsa nang adlaw na sigurado nga ang katumanan sa Hebrohanon 4:8 Domingo, Sunday. Unya, sa exegesis ana, kini, ligon po nina akong basihanan. Kaya kung Saturday pa kuno ang gipasabot ni San Juan kanang Lord's Day sa pinadayag 1-10, ang mga scholar mo ingon nga, si San Juan God sa iyang naandan basta Saturday, Sabat yun na iyang i-translate. Kaya mo naman na iyang naandan, bisan basahon ni mo ng Book of John, sa iyang mga sulat, basta Saturday gani, Sabat yun na ang hisgut, ang pagtawag ni San Juan anak. Kaya mo naman ni naandan God, kay Sabat man yun as mga Hudiyo. Sabat.
Pero ngano kuno nga kung Sabat kuno o Saturday kuno gipasabot ni San Juan sa pinadayag 1:10 nganong dili Sabat iyang gibutang. Niya na unta siya kung Saturday pa kuno na kay mao naman na iyang naandan niingon unta si San Juan. Nadiha ako sa espiritu o nagasimba ako kay mo may but pasabot anang nadiha ako sa espiritu nagasimba no sa exegesis ana. Niingon si San Juan nadiha ako or nasimba ako sa adlaw sa Ginoo. Kay kung Saturday pa kuno na ingnon unta ni San Juan nga nagsimba ako sa Sabat. Oh, kay mo naman na iyang naandan basta Saturday Sabat gyud na iyang ibutang. Pero nganong adlaw sa Ginoo iyang giingon kay iyang gipasabot nga lahi na ng adlaw. Lahi na ng adlaw. Nya sa debate namo ni Brother Sumilay, ako nang gikutlo tong Living Bible sa 1 Corinto 16:2 nga ang Domingo gitawag og Lord's Day. Di ba? Basahan ninyo inyong Living Bible translation. Hubad na protestante nga ang Domingo gitawag og Lord's Day. So mao na. Then wa na ko igong panahon mga igsuon. Sa sunod kung di ko makalimot, akong i-establish nga kanang grupo sa mga apostoles na ay chief na. So ito pa, mura na siya Supreme Court nga na ay mga justices, day na po'y chief. Ang mga apostol pod, mga gipili na sila ni Kristo, pero naa na sila chief. Mo na'y vicar of Christ. No? So ato nang isunod no, sa sunod Domingo pohon. No? Nga na ay universal pastor. Nga karon naglingkod na sa Roma. No? Ato nang pamatud-an nga ang gi-authorize ni Kristo nga mga obispo na ay universal pastor na ay chief. So, wa naman tayo igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN